So what's up malangga, so mayang hapon nga natong tanan. So aduna kitay pagka tanawon diring dapita. So naay duha diri nga manag-uyab. So manag-uyab ni siya. So makita mi mga karon nga lingaw kay sila silahang cellphone. So patigil lingawan law. Yung mga batanon pa gani sila. Tip ni mga tanon ni sila, bag-op ni silang nagkauyab. So raw. Oh. No, kadugayan nila mag-away man sila ron. So kadugayan nila. Magpuli-puli man sila tan-aw. Mapulan ni sila, mag-away ni sila. So raw. So magilid-gilid lang. Oh. Sandali lang tayo, may ibibigay ako sa inyo. Patigin taon lang lingawa taon. Oh, nalingaw gid sila tan-aw sa. Nalingaw gid sila tan-aw ning salida kuno nga kuan tamanjire. Tamanjire mo gid. Oh, patigin lingaw. Patigin lingaw wala tan-aw sa tamanjire. Oh, nakingkoy ba kingkoy. Oh. Moy sila. Pero yung kabutihan mo tayo, naintindihan ko. So set out sa nananaw ri. Ito ko na nga siya binigyan ng reward sa ginawa niya. 1,000, 2,000, Patigin taon lang lingawa. Oh. Mo ni lahang 10,000, 20, trabaho mapon no. 25,000 tayo.